Sa pikas kabahin may galato sa kwaon ang update sab gikan sa Pag-asa Mactan. Kaya ato i-check may gala kumusta ang kahimtang sa panahon karon nga mga mga tao sa mga minteryo ug ugma. Nastulin niya karon atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan si Joseph Mirlas. Joseph, kumusta? Maayong buntag. Unsay latest karon sa kahimtang sa panahon? Maayong buntag usab baton ni Rupil ug sa ato ang mga sukitig paminaw ug mo ni ato ang latest with update para karong weekend pag-obserba sa kalag-kalag. Tungod kay misinay ang epekto sa ITCZ diri sa Central Visayas area karong weekend, kasi natita og fair weather condition, maayong tempo sa panahon, nahigayon hayag ug init, o kung natay mga pagulan kini mga pipila, mga patak-patak ug mga lumalabay ug mga passing rains na ni, sagad masinati hapon o sa gabi dala sa localized thunderstorms ingon man hinungaw sa ITCZ. Gani karong mga orasa pipila lang nga mga pagulan ang nakasinati karong mga orasa. Anatay magpagulan dalagit o na incoming dili sa may Argao, which is mga light to moderate rains unya dito sa Magdugay pila ka minuto. Napatay mga possible mga pagulan over portion of Camotes Island. The rest of Central Visayas is kasinati karon og kasarangan o fair weather condition. Para karon natay gi-monitor nga duha ka weather system. Una ani kining low pressure area nga kasamtangang naapa sulod sa atong Philippine Area of Responsibility dani sa may West Philippine Sea. Napurma ni kagahapon naisubay sa Intertropical Convergence Zone. O as of latest na data ni matang ni around 275 kilometers kasadpan nga bahin diri sa may Coron, Palawan. Wala rin epekto sa panahon sa ato ang diri sa Visayas area, nya moving pud ni siya pagawas sa atong Philippine Area of Responsibility o posible karong adlaw paingon ni sa may Vietnam area. Busasad ang tsansa nga mamahimong bagyo. Ato ang continuous monitoring karon kining weather system nga nahimo ng tropical depression o hinay nga bagyo, nahimo ning mo ni ang LPA nga atong gimonitor sa niaging mga adlaw. As of alas 4 karong kadlawon ang sentro sa maong tropical depression gawas sa atong Philippine Area of Responsibility diha ni sa 1,430 kilometers silangan nga bahin sa northeastern Mindanao. Samtangang wala pay epekto sa bisnasang bahin sa atoang nasod. Karon nagdala na ni og hangin do siyang sentro nga mabot og 45 kilometers per hour og adunay gustines o pagkuso-kuso sa hangin nga dili molapas sa 55 kilometers per hour. Naglihok ni pakasadpan ug nagipaspason nga 15 kilometers per hour. So itong forecast ay nisgutan nga bagyo, posible ning maglihok west-northwestward direction antod makasud sa itong Philippine Area of Responsibility ugma sa buntag o ugma sa hapon. Ug makasud na sa ato ang PR hatagan sa local name nga si Bagyong Tino. O kini si Bagyong Tino samtang makasud na ni sa ato ang PR diha na sa Philippine Sea maglihok ni pakasadpan o westward direction. Yang sentro posible ang landfall diha sa kung medyo maubos diha ni sa Caraga area o kung magpabilin iyahan track o medyo habog gamay naa sa Eastern Visayas. So ang critical time, ang possible landfall diha sa area diha sa Eastern Visayas or Caraga is naa sa adlawng Martes, which is November 4 sa sayo sa buntag. Pagkahuman, iyahan ang i-cross, iyahan tadlason ning Nebing Bahin sa Kabisayaan, pagsunod diri sa Central Visayas, then Negros Island area, then diha sa may Western Visayas area. So ang critical date po nato is kining adlaw sa Martes over Central Visayas ngadto na sa adlawng Miyerkules sunod semana, which is November 4 to November 5. Pagkahuman mo emerge na ni sa West Philippine Sea by Wednesday sa buntag o Wednesday sa hapon. So kung ginapan ni sa kadagatan, padayon ang intensification, padayon ang pagkusog na nakita nato sa dili pa mo landfall over Eastern Visayas or sa may Caraga area, posibleng maabot ang typhoon category. While pasud sa atong Philippine Area of Responsibility, magdaanana ni sa typhoon storm, tropical storm category insab inagsud niya sa ato ang PAR. So kung typhoon category, iyang prior to landfall niya, posible ang pinakataas na wind signal nato is signal number 4. So, nakita nato while traversing iyang tadlason ang nahibling bahin sa Kabisayaan dili sa Central Visayas, posibleng makamintenar sa isip typhoon category kani nisgutan nga bagyo. Nakita nato naa sa around 120 kilometers per hour while traversing over Visayas area. O tungod kay nagsaabot ni maong bagyo, pinakasayo
nga natay maisa nga wind signal is diri sa mga Eastern Visayas is ugma sa buntag o ugma sa hapon pinakadugay. Then expecta tungod kay moving ni siya diri sa nibing bahin sa Kabisayaan, diri sa Central Visayas makapaabot po ta earliest nato na wind signal is ugma usab sa hapon ngadto na sa gabii. So lagmit by Martes Lunes na nagitay mga wind signals over Central Visayas area. So mo na ang pangandaman especially sa ato mga bahiro gikan sa holiday, gikan sa pag-obserba sa kalagkalag nga natay possible mga suspension sa ato mga sea travels o air travels, especially ani mga critical dates na to. But karong weekend, karong adlaw, apil na og mga adlaw, fair weather condition, wa pa epekto ni isgutan nga weather system, o may tempo sa panahon na tumasinati. Gawas lang ani mga lumalabay, mga isolated, mga pipila na mga pagulan-ulan, adala sa localized thunderstorms man hinungaw sa ITCZ. In terms po, karong weekend, in terms sa kahimtang sa ato ang hangin o kadagatan, may hinay nga to sa kasarangan itong hangin o ato ang kadagatan, magpabili ning malinawon nga to sa kasarangan ang mga pagbalod. So, temperatura, expected na to karong adlaw is nasa 25 to 31 degrees Celsius. O ato ang around heat index na to is still nasa extreme caution level. Medyo hayag o alinay time gihapon na medyo moalimuot siya, especially sa utong ato na sa hapon. O ato ang pagsubang kaya sa atong adlaw, isubang ni sa alas 5:35 sa buntag ug mosulupon niya alas 5:20 unyang hapon. So far mo na to ang latest Joseph, sa pag-asa Mactan. Joseph, Yes, kini ako lang balikon gamay ha for emphasis. Yes, Kini ni naka-mention ka nga moabot pa gani na posibilidad nga moabot og signal number 4? Yes, natay possibility pinakataas ni Atty. Rufil no kay nakita na to nga typhoon category ni siya while landfall over Eastern Visayas or Caraga. So if moabot sa typhoon category pinakataas na to nga wind signal is signal number 4. So kusog-kusog din mo ang bagyo kumahon. Yes, kusog ni strong tropical cyclone ni, especially kining ato ang sa category sa atong typhoon, kining strong at typhoon category nga to na mga kusog na ni na type, no? Ang medyo hinay kining naa sa tropical depression category, but kita na to is typhoon category siya. Posible atong range of typhoon category Atty. Rufil is nasa 118 kilometers per hour up to 185 kilometers per hour. So dili kumpiyansaan ang kining dala niya nga hangin. So dili lang po ni in terms sa iyang hangin atong bantayan sa Atty. Rufil kini kita na to nga magdala usab ni og kusog ng mga pag-ulan kay labi na directly maabot ta, directly maapektuhan ta kay masud ta aning rain bands o diametro sa maong bagyo na makasinati ta aning kusog usab bunok ng mga pag-ulan kini mga dates na to as early as especially Tuesday, Wednesday nato na sa Thursday sunod semana. So kita na to nga naay mga torrential na mga rains posibleng mabundak niya while traversing ning maong bagyo. Okay, so ang sa labi na sa Cebu City ani or sa Metro Cebu, inig-abot ini nga mulabang sa Visayas malagmit nga maka ang epekto ani malagmit nga dunay mga kusog nga mga uwan ato masinati or unsa kay lain pa nga mga epekto. Yes, kusog nga uwan nya kung makapa-maintinal ni sa typhoon category, kusog nga ulan, ingon man kusog nga hangin ug natay mga storm surges kay mag-start nga to ang storm surge warning as early as tropical storm category o kung typhoon category, most probably nato tay mga storm surges over especially sa mga areas nato nga duol sa kadagatan. So muna mga peligro o mga hazards nga posible dalaan niya. So muna ato ang continuous monitoring ta while moving ni siya paduol sa ato ang landmass, mas makahatag pa ta og mga details no in terms sa unsa kadaganon nga tubig ulan iya ang madawat. Ngun man mga changes nato sa track sa nisgutan nga bagyo. So taas pa to ang uncertainty kung asa gid siya if northern Cebu area ba or southern Cebu, but nevertheless Atty. Rufil is masud gid ta sa cone of uncertainty either pa aning mga lugar posibleng niyang magian. Gawa sa Caraga area o Eastern Visayas, unsa pa laing mga lugar ka nga posible niya maka-landfall nimo bagyo? Yes, if Surigao area still sud sa Caraga man ni Atty. Rufil no. So ang best forecast na to is diri sa may southern Leyte no. So kung medyo muhabog pa siya is possibly over Leyte area or diri sa may southern Samar. Nya kung medyo muhabog siya ani na sad sa
Caraga area. So mo ni ang bantayanan mura siya og giagian sa Odette or pwede usab niya murag si Yolanda na truck niya. But, medyo kusog lang dito siya. Kining around 120 kilometers per hour nga hangin is nani sa lower range or lower limit sa typhoon category, but still sa nisgutan na still a strong typhoon, dili gyapon kumpiyansaan kining dala niya na mga peligro. Okay, as of now, napa siya outside sa Philippine Area of Responsibility. Akong balikon gamay, kanus asa musod sa PAR? Ugma sa musod sa PAR or buntag or hapon? Yes. Naa pa ni gawa sa atong Philippine Area of Responsibility. Atong expected nga makasud ni sa atong PAR is ugma sa buntag o ugma sa hapon pinakadugay. Okay, but ni ana pagsud sa PAR ang atong kahimtang sa panahon kay ngadto sa mga probinsya magod ugma maory ting karon ting bisita sa mga minteryo karong adlaw sa syudad, but sa mga probinsya November 2 mangod. So ugma fair weather paghapon ang atong masinati even if ang maong bagyo makasud na sa PAR. Yes, sakto ato ni Phil. Bisan pag makasud ning ugmang adlaw, still adlawng Domingo fair weather condition nga pon atong masinati in whole Visayas area. So wala pa gyapon ni epekto. Magsugod nakita na to, magsugod na gyud iyang epekto yang mga advanced rain bands, advanced mga thunderstorms, especially sa adlaw Lunes, starting over Eastern Visayas. Then anam-anam na apil na mabati na sad nato ni mga pagulan-ulan, pagpanag-um sa kalangitan, ug anam-anam pagkusog sa ato ang hangin sa adlaw Lunes. Yeah, expected ta within that date na naputay mga tropical cyclone wind signals, kato nagilimit na ning mga travels nato. So mo na ang bantayanan, especially malik sa tong kinaiyang mga lugar, gikan sa biyahe, gikan sa bakasyon, posible na ning wind signal, unya posible na ng mga tropical mga travel suspensions, especially kung under na taan yung mga wind signals, na yung mga suspension even dagko or gagmay nga barko gisuspendo na. Oo, ang atong concern kadaghan mo ginanguli sa mga probinsya ron, nanguli ngadto sa nagadaiyang mga lugar, katong nitabok og dagat. So malagmit kung mo sud siya sa Philippine Area of Responsibility ugma sa buntag. Malagmit nga doon na mga barko ani nga di makalargag balik diri sa Cebu ni kahapon. Possibly earliest na to sakto Attorney Phil, earliest na to over Central Visayas is ugma sa hapon o ngadto na sa gabi. Possible na natay mga wind signal aning mga oras or aning mga dates. So over Eastern Visayas ato pong i-appeal, possible lang ilahang wind signal magsugod ugma sa buntag, pinakadugay ugma sa hapon. Mauna gining Eastern Visayas area, sunod ta diri sa Central Visayas. So possibly ugma sa hapon nga to na sa gabi. So mo na angay unha na to kaning mga issuance of wind signal kay sa isgutan na atong na mention, no, automatic na naanay pagkansela sa atong mga biyahe. Okay, sige, salamat kayo Joseph sa paghatag panahon namo sa DYHP o sa IFM.